sa adlaw na tang tanan. So karong adlaw day guys, adlaw Martes mo pay pag uli na kita naghatod liksi. Kaya na may balik dyan atos ilang eskwelahan bananak yung grabe pag ilang saging marumanin dyan tigi. Bagong tinuli. Namaho gani ha kaya kang gikan isa ka buk itlog raman kay palagay ko kabuhi. Dapat ka dong kahilantan nga di masabot. Daghan ko'y kuas ang liog lusay. Bawnin sa ikuan daling panglusayan na kang liog. Dada pa hinatag ni upaw da guys. Insa ni atsara, inatsal nga kapayas kami ra badjud kaado ni kaduhanan ni jagatag. Bingo. Mga anta guys da. Nabili ang ganahan. Banana Q. Nay! Dami ra ba? Humok. Nag-jacket ko kay gabi ira ko gipanugnaw. Lining lawas. Kuan po dari, gauwan po. Naghatid kong liksi mo nang jacket ko kay tugnaw po. Kay gauwan. Nay, kaang ka? Ano man? Humok man ay. Gamay ra gud nay. Ito pa ko lagi. Gusto media ko gani. Luto ka ang gawa ko gawa. Ligatang nito ko nay. Ano na? Ano ka ba na? Pickles. Ang gawa ko. Magpapatas kay dahil mahigit. Sa mong balik mong labang itong kapahiranan. Nai-chat na Tirubi. Magpada si Tirubi o pang palit sudan dari. Aho naman ko nung anay. Naputol ang video guys kaya chat siya Tirubi. Nagtawag mo to ganihan ni nanay ni video call kay magpadala gi og kwarta pang palit sudan kuno dari sa katong premyo ni Cristel nga nakalag si Cristel. Muhatag pod si Jani nanay og pang sudan. I-claim pa na aron. Uli ma pala na to. Nakaduhan ako. Ganahan siguro nga niya. Wala ang lawas kay dagan ko lusay dani. Kuhan ko gabi ilantan. Inyo ba na ko ang magsabang niya kay mas stress na pod. Mag-oo. Di mo na nalilit yung tambal. Wak magsabang na nga, gilantan ko. Gilantan kaya siya, kaya jakit-jakit mo ko. Kuwa man. Ay mag-oo. Naining tiguang na kay kuwan, mag-oo, mag-stress. Kamot is itong kagalingan nga, mapaslog dyan. Balag na gibati ko, balag na ko gibati. Katawa naman gihapon. Huwag na problema, katawa naman gihapon. Ay, hindi ko gusto ma-stress sila nanay. Matiguang na. Dapat maglipay-lipay na. Balag na mga problema. Natural ang mga problema. Siya naman na. Kuwat ko kuhaan guys. At padani at Ruby. Kay kapalitog sudan ron. Nabuga pa si Lexi. Kaya alas 11 magkuha pa kong Lexi. Magbayad po ko ang motor. Salamat yun kadyo ni mo ma'am nga nasa Germany. Kaya mo may sawang pagsuporta. Ginoo na dyan magbawa sa imong kamaadyo. Dari na mo, malipay pa sila nanay kay ag motor lagi po dari. In case of emergency, gamit dyan kaadyo.
Ana ang motor sa una mo din ang ipangarap nga motor sa una paswa pa ko magsugod og vlog. Mo din ang ipangarap nga paningkamutan nga makamotor ko. Nga ingana Honda Click. Honda Click nga motor guys. Wa po ko nag-expect nga naday poy kanang naay manggiloy-on kaadyo. Salamat jud kadyo nimo ma'am nga way sawang nagsuporta sa ahong motor. Kada buwan lagi pod. Sa way sawang pagsuporta sa motor. Ginoo na ay magbawas sa imong kamaadyo. Dari na mo og labi na pod sa naghatag daning rep guys. Salamat pod kaadyo nimo ate. Ginoo na jay magbawas sa inyong kamaadyo. Nagkaroy lagi koron kay nang lawas. Madura magdi na nimong uwan. No di ko magbasa inig adtog merkado. Diyan na kanan kay lami ini kari pa may gikaon na saging. Sa pagbuntis pa din ang nagsinga ni diyang gipangibulgan o katong lakatan. Yan ni, kaya diyang ganahan. Dere ko bye guys, gikan ko nag-claim sa gipadaan ni Ate Ruby nga pangpalit og sidan. Diyan na pangat pa ko kay grabe ko gadya ka adis Palawan nga mura ra ba pag 1 million ang kubra. Nga, nagdala kayo. Mo nang di ko ka Palawan nga na kasagaran na ho. May mga magpadaan na ijaan nga na. Jikas kay lami Jikas hamroy ka ko haon. Ano koy ba? Di sure man na ipakita ni mo refresh kuha. Nagpalit ko daan o kuan mantika. Kaya din ako palit sa lalo mga panakot. Nya tuyo panakot, mga panakot ni. Diya kuan ni nanay. Oatmeal. O dapoy adult nga Bear Brand for powder. Diya. Karing sa kakilo nga brown sugar. Ang sabon kay manglaba man. Diyaag sobra sukli yatag ning nanay kay ipalit ni og isda ug may malabay. Kay napamami karning baboy sa rep kay nagdamag ko marami gapon. Ngayon, karning baboy. Gamit jud kadto ka mga rep dari mo nang salamat jud kadto sa naghatag. Salamat jud kadto nimo te. Madadaro, sa man keep that shit bitaw. Taga na ginagnay mo isda, mo labay, o Lagi nam kay gamay resibo na iwagan ko nang namutbot ko na. Budang rin ko mamutbot ka. Kay masama yang magsinungaling mother magbagong buhay na. Nagbay po ko ga, Sarit na nagbay ko gang sabon. Ganganay kuan ko kay lain yang lawas nay. Hindi magbalantay. Ano ba check up ang naidok ko Uy, what sentir? is this kanay ha? Yes. Ano pa check up? I will eat. 368 ni tanan kani. Wala ba to? Grabe sa kalibo no, witik raditso. Sabi na, ano na? Salamat Ate Ruby sa mong ipa. Hello, sa Da. Imong ipaambing nga grasya. Mong ipaambit nga grasya. Salamat. Kay Crystal Ann. Salamat pa din kay Christine. Kay sa ijaman ng social media award nga ning naka-premyo siya. Matigo mo din natin. Diyan ning hatag ko diyang darig pang sidan ni nanay tatay na rin naman. Matigo mo din sinsiyo kay. Tigong nagsisiyo na kay Jack na mamasko na eh. Hapit na magpasko. Bitaw. Bitaw, hapit na Pasko. Itigong sisiyo na karong itaya na pang tatay. Kaya, doon ka rin maundrag. Kamu. Kuya, gilang mantika kay ngani naman. 50 ni sa kay ngani. Dapat sabon. Hi guys, majong hapon na tang tanan. Sukrong hapon na guys. Di amid aris bingbing sa kabiabsan ng adyo nigbiabas daris. Ubos sabay dalis silingan nila mayor ba. Pero di nila mayor. Pero grabe kasi bunga ladyo pa ko. Di nanggibitay siya na ulag bitay. Kaya si Bingbing kay napalaw pa mas diyang pag-eskwila. Naguhat pa man mig kanang naay. Naguhat pa mi og chat sa diyang advisor. Halarang daghana ka adyo Bing! Ginuok ko! Wala guys, arang daghana ka adyo biabas guys na. Na, mo ni tambos. Bawal nga di na mo. Halarang daghana jud bitaw day. Kaingon ko gis camera, di tinuod mo jud ay. Kain ko gis camera ko. Nangalata ra jud ay, grabe jud ay guys. Grabe jud na, daghana jud bunga guys. Tanaw niyo guys. Tara guys, grabe. Biabas pa imo pa bayabas, imo pa tubol. Excuse me sa mga nangaon. Gagmay siya guys, pero kaning gagmay kuan mao gid ni lagmi.
kay tamis man. Di taday asa barang dako og way lami, way tamis. Oh, dirty man di punis bingbing, ha? Ato sa kamba na ng pikas kay wa pagalit kakakuha mo. Mo amba na kas pikas anang isa ka silupin be. Ato na mga gipangud ha. Nang di ka walop na ho. Labad pa ang ubing. Pero wa ang labad ning mga biyabas ka grabe ka hamloy ka jo. Sana all ka jo biyabas. Mangipo sa ko kay di ko matulin na ning video maka was stress gadyan ning pagpangipo na ron. Pag pamiyabas na grabe bunga nagdabos. Usar gali ni kapunuan taw pa dadtos unahan. Sige bing, bawa ka bing. Kay ma arson kas tagisa. Isa man na Malamang. Ikuwara pa bitara pod. Ansa magpagbita na bing umatay photographer. Diha ra kasi kurom babit kay ako pig pangipo. Mawit kan ta ha. Simba ko. Pag tanaw na tabuan kay hagjeng din mo naong duha din mo naong ron. Uy wala ba ta manabi bing. Nawahin mo pagtabi. Kana di bunga magsige pa daga ni siya kay kuan pa man. Sana. Kana na daghan pa gagmay og sa baboy pa dagay ihid. Dari lang tabi. Uy naanjay kuan dani. Manguha sa kopi kay di ko kontento sa ang pagpanguha. Duha ka silupin ni madyo maning motor na U-box kay na may mga silupin jud ang gipang sugod kay. Kanilaging magsuot-suotos kalabangan madyo nang di na tawag kinahanglag hambin na di silupin. Kumbati bing. Ari. Ana. Nakuhaan ko dari tuod. Dia tuod. Ada yang tahu ko kataw ibing kay sakit nga ang kalawasan binga. Bagned. Ya. Nag-uuna po ko dani ang cellphone ba kay murang masimiipit tap ko dani. Lain na ko nga video. Pwede ra higdaan ni mo dari bing magtinapuan kag ipo. Dari ra kabing naghanag na nga hug na. Aduh kasaka. Paagon naman ta. Ato kuno kus isa bisig dagko to. Hay baluwagi. Lamdag baluwagan. Dari kus isa ba kay murag humanap ko dang naunga. Dihar di ka mangin kilala to arang dako. Dadyo pagali ko. Kita ko mako. Sana ul dako. Di guys, ang dako kita mo guys. Maka mau rapod to. Uy, ano ba to? Lain na ba di kong mamiyabas kaya di ko magtanaw sa gyanan kaya naku bunga magtanaw. Ka nagkuhan dari Tubog nga sa mo dani guys. Tala pa hinog. Kuag hinog uy. Oh. Ta guys na yelo. Kuan raman bakilid. Tapos ulam to Grabe mamiyabas sig ka suot-suot sig ka. Daghan jig makuha to Sa ubos guys ang daghana. Kato, daghan pay bunga. Pero labong man. Yan na miss bye guys. Grabe ka mong biyabas. Wa rami nakatungag panguha na daghana lagi na. Likod sa bahay ni Tisay na. Ginugap mo man lagi. Gagmay na pero hinog. Hinog si Janay. Day yung pilit siya. Dapat kang nanay guys. Datos ubos ko nun is kakuanan. Saldi naman ang dami sa property kay ikog naman na. Pero hamloy pud ka sa kuang nanay. Bana kay ginamos. Arang daghana na lagi magka nay. Nay kun gagmay babo kay tong babo ba ko ang gagmay ko ni.
Pagkuling po arsa po mga sanga kay diaman sa diam suta. May ano biya ba siya na? Humok magubad pero adjaw ka dyan na yun. Bukan ba dia. Nipiltan ko kada kang ud. Yun na de ko po ko si Ikan kung bingbing ha. Pitkan haga to kalagpot na eh. Hala. Dali pa to ibig ko gatag na to nina. Lamit to. Ya. Harbing. Lamit na. Hindi ko na na. Pais na ka sa warm sa himog account. Ay, wa lagi. Di magsabi. Na naman ini dang biko. Na money.